Ang tanan nga gibuhat sa Dios dinhi sa kalibutan puro gayud mga maayo nga mga butang. Kitang tanan nasayod diha na igsuon nga wala gayud gibuhat ang Dios nga dili maayo dinhi sa kalibutan. Apan ang mga binuhat sa tao adunay maayo ug adunay dili. Apan ang gibuhat sa Dios puro gayud kana mga maayo, mga igsuon. Apan ang nagbuhat og dili maayo ni ana kita lang nga mga tao. Tungod kay ang mga butang nga gibuhat pag-ayo sa Ginoo, maayo nga pagkabuhat apan atong giabusaran. Sama sa atong kinabuhi, ang atong kinabuhi maayo nga pagkabuhat sa Ginoo. Apan kung aton tan-awon ang kalibutan nahimong bati tungod sa tao, ang tao naghimo og mga butang nga nag-abusar dinhi sa kalibutan ug ilabi na gayud nga nag-abusar diha sa iyang kagalingon. Atong basahon sa unang Timoteo 4 versikulo 4. Ang tanan nga gibuhat sa Dios maayo, ang tanan angay dawaton uban ang pagpasalamat ug walay isalikway bisan unsa. Mao kana ang pulong sa Ginoo igsuon nga nagpamatuod kanato nga ang tanan nga mga butang sa kalibutan gibuhat sa Dios nga maayo ug angay kita nga magpasalamat niya na igsuon. Nagpasalamat ba ikaw karon igsuon nga gitagaan kag maay nga kinabuhi? Nagpasalamat ba ikaw ngadto sa Ginoo nga gibuhat kana sa Ginoo, gihatag kana sa Ginoo kanimo nga libre og walay bayad? Mao kanang imong kinabuhi karon igsuon, gamita kana sa pagpahimuot sa Ginoo ug ingon siya sa iyang pulong nga kinahanglan nga magpasalamat kita kaniya sa tanang butang nga atong naangkon, sa mga maayo nga mga butang nga atong naangkon. Kinahanglan magpasalamat gayud kita sa Ginoo igsuon ug dili gayud nato kini isalikway. Dili nato ibaliwala igsuon ang tanan nga mga maayong butang nga niabot sa tong kinabuhi. Ug aduna may dili maayo nga niabot sa tong kinabuhi, angay gihapon kita nga magpasalamat ngadto sa Ginoo. Tungod kay kanang tanan atong na-experience aron pag-usab, pagbadlong ug pagtudlo sa atong kinabuhi aron makarealize kita kung unsa gayoy purpose sa atong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Ang atong kinabuhi angay natong gamiton ngadto sa Ginoo sa pagpahimuot kaniya, sa pagsimba kaniya ug sa pag-alagad kaniya sa kanunay. Ug hinumdumi igsuon nga ang pulong sa Ginoo nagpahinumdom sa atoa nga dili gayud nato isalikway ang mga maayong butang nga iyang gihimo sa atong kinabuhi. Maong igsuon ayaw gayud isalikway ang pulong sa Ginoo. Gamita ang imong kaugalingon tungod kay mao kanay pinakanindot nga gibuhat sa Ginoo dinhi sa kalibutan ang atong kinabuhi igsuon. Tungod kay gusto sa Dios nga ang atong kinabuhi atong gamiton sa pag-alagad kaniya sa kanunay sa tanang panahon ug sa tanang higayon sa atong kinabuhi. Ang Ginoo mao gayud ang maghari ug dili ang mga buhat sa demonyo mao ang maghari sa atong kaugalingon kun dili ang Dios lang gayud igsuon ug wala nay lain pa. Amen. God bless sa tanan.